sulat ni Pablo ang katulong kapitulo sa Galacia nga daw ang abogado siya ang nagsulat o balaudnong dokumento pero og eksakto ang iyang mga ulo. Pamanulama versikulo 16 apan ipamulong ang mga saad o sa iyang kaliwat. Wala siyang ingon o sa mga kaliwat, ingon sa nagisgot o daghan, kundili ingon sa nagisgot o usa, o sa imong kaliwat nga mao si Kristo. Isgutan sa ni Pablo sa mga versikulo 19 o 29 ang kaliwat. Apan isgutan niya sa versikulo 26 ang mga anak sa Diyos. Ang mga anak ni Abraham sa versikulo 7, mao ang mga anak sa Diyos sa versikulo 26. Mangutana gipakaon nganong nahimo mang daghang anak sa Diyos ang daghang anak ni Abraham. Nalambigit sa kaliwat ang tubag ni pangutanahan. Sa usa ka bahin ang kaliwat mao ang manulunod nga napanulod sa saad. Apan isip kaliwat ni Abraham, gituman sad ni Kristo ang saad.